Na ada na. Guys, anaon ra ni nako. Na bumbanganga man na. Slita ang kilid, praktisi lang. Mas madali siya. One drop. Dali kaysa. Nya. Painom ni namo silag. Ana. Multilight premium ganinang buntag. Tolo-tolo, kung naikauban mas dali. Guys, ako ang kuandre Dominant D853 cross sa ako ang basilan nga bayi. Dako kayo. Bata pa kayo tanan guys, ako ni padakon. Nang kinaon ani ka ng filmmaker ra. Dako guys tanan. So guys, naabot ang kita dress ato ang backyard gikan ta nag-deliver sa atong RTL no. Ganina pang buntag. Ante! Ay, mabugid taon. Kapuya. So, atong feeds. So, nakadata ni guys o merch. Hay natag ni Koan. Nila Sir Arnel dito ni og ni si Noy Santos. Yeah, atong ni paghabo tanan no. So, nata dre atong feeds. Ato pong kuhaon atong feeds nga pilmi ko para sa ato ang backyard nga mga piso. Kaano na to. So ako lang saning ko anon kay mag-snack mi dire kay kuan kanang gigpanggutom si ante ang magitagaan og bring house. Ante na ang kamera gibilin. Saka. Okay. Okay. Yan na sana. Guys, ako ang kuan dire Dominant D853 cross sa ako ang basilan nga bayi. Dako kayo. Bata pa kayo tanan guys, ako ni padakon. Nang kinaon ani ka ng filmmaker ra. Dako guys tanan. Samot siguro pa kanon ni siya kanang slasher ba na? Unsa nay kanang pangkuan. Ato tas manukan, patanawon ta mo didto ko ni ihatod pod. Well, nagdatag kape, no? Magpatanawon ta mo diri sa ato ang yard sa mga piso nato guys kay naatay buhaton ron sa atong mga piso po no. Gikan mi sa kuan Asturias ilang Sir Arnel. Kuha nato sila og RTL. Thank you kay Sir sa mga food nga giridi ninyo no. Og thank you pug kaayo sa pagkuha sa ato ang kuan RTL. Tanawan nyo guys, gamay na lang kay ang ato ang mga manok. Mao lang ni na mingaw na. Kasad. Mao na lang na sila. Mao na lang na ato ang Mao na lang na ato mga manok na mingaw uban nag-range. Kaya maay kay way uwan dere. Nya ugma pohon magdapat jud kuan nila going to kuan Compostela Cebu. 50 kabuk ang kuaon ana. Turang mama aning kuan ay basilan, mat makita ba ninyo? Dito sa ubos. Na di ato. Then tanawon na tong piso. Dara ay ipakaon na ni kon hala. Tisia. Gikuan pa dai gihapon is ubos. Abdi kay ato ang mga piso patanawon ta mo ha. Abdi kay sila guys, sila ta magsaba na. Dagko na kay sila. Ang feeds atong gigamit ani ron sa Pilmico katong Startex ba to ako na sayop. Mao na ni sila, ingani na kay dakon. Nya ato na sila ang baksinan, no? Nya. No? Ang akong gigamit mao gihapon na kanang kuan nila kaning heater. Init kaayo. Ato na ni kuan ang heater guys. Adjust na ni nato. Na ato na ito nga 100 na lang. 100 na lang na nato kay kato init kay tanan, no? Dagko na kay sila. Mao na ni sila. Kuan pa ni 1 week old na tola na ilisan. Basig ilisan po ni nako og yellow na, no? Para kuan kay dagko na naman sila action balhibo. So mo ni ang brother one nato 100 ni kabuok. 100 ni sila, zero mortality ni ato ang brother dire. Ang diare na namatyan og usa. Kani ato ang brother diare. Naay usa nga namatay atong ablihan. Usa ra pod. Buyag. Dagko na no.
Nindot diri god kay kanang limited ba. Oh, mo na ni sila. Ang uban diri nang relax lang nang atog. Dito nangaon, no? Ana lang. Dagko na kaayo. Feeds gamit na to ani nila is katong kuan. Sa Pilmico nga Startix. Poultry series nila ba mo na akong gigamit. Awa to mga piso guys. 1 week pa ni ha. Medyo mahal si Pilmico pero nindot siya og resulta, no? Happy farming ninyo tanan diha. So ang ato pong usas buhaton ron is ato ni silang kuan nato sila guys. Ato ani sila kanang try. Dako kay abdi kay atong mga piso guys na usad rin na to guys. Awa mao na siya ay alagang Pilmico. Poultry series na akong gamit nila. Kani sila. Karon dako kaayo. Nya karon hapon naman plain water lang. Nya ato na silang baksinan unya, no? Mao na ni sila ron, no. Kani as is lang ni nato kay dako mo ganilang brooder area. Nya 23 degrees Celsius diri ang ini kabuntag. Kuan kaayo. Kanang init, abugnaw. So ako na pod instruction nga dili na ipakuan na lang pod. Amo pong butangan sa ubos guys og feeds nga ana Karon di na siguro 1 week naman ni sila. Pwede na ni sila ko ano, no? So ana lang din magbaksin ta unya taod. Mga pisa ko tiwas kape. Okay guys. Ato ang kuan dire Batch 4, gamay na lang. Samot na ni ugma. Makuan pa gyud ni ugma. Makuan na lang ni sila. Kuan pa nig 50 ugma pohon. No, mo na lang ni. Kuan pa ni sila 50. Last tong gihatod na to sa kuan sa kanang tuburan ganina nga og sa tubod, no. Thank you Sir Arnel og Sir Michael. Nagkuha po sa ato ang kuan. Mga si Sir Michael from tubod is kuan kanang bag-o pod yung farm dito nindot kay tanan. Nindot dito kapihan. Ngapi ko ron So mao na lang ni. Nya kan magkuan pa kog kuha pog 50 ani nila ugma sa buntag pa Compostela. Mingaw na ranging area. Nya mo relax po ni among kuan amo ang ranging area. Then patanawon na tamon sa akong buhaton diri sa ato ang chicken coop, no. Pang fertilizer ni uban diri sa ato ang mga saging diri. So wala na, no. Kurot na ato ang batch 4. Thank you day kay sa nanguha, no. Ang nanguha na to sa kato si Ma'am Gwen sa diri si Luktog. Si silang Silot, ako ang barkada. Hatod nako, no. Silang Sir Wilmar ug si Sir Warlito sa Bambros. Nindot kay atong experience sa atong batch 4, no. Na sila si Kuan, sila si Sir Arnel, si Sir Michael. Daghan tayong bag-o mga friends guys, no, nga mga nag-start og farming. Ato sila po silang kuan, ato po silang gigayra, no. Daghan tayong mga new friends ani nga batch 4. Ama po yung naganahan ako ani guys, ang ako ang kuan kay makamit gani ko og mga bag-ong mga tao, mga new friends, no. Ning ana nindot po kaayo siya. Dara ang ato ang layer machine dira matay tig-generate na to og kuan itlog kani sila gamay na lang ni guys 30 kape na lang ni sila mao na ang mga kuang karaan nga pero kani sila kanang mga diwan uto di pa kani sila guwang kusog pa kana sila mga itlog katom ning akong gipabilin diri god katong kahinomdom mo atong napo ka buok akong gipalit ni Dapodel mao na sila ang uban diri na napadre nag-range nya kuan pon guys is ako amo ning palit na pug kog materials kay nakapaldo man ta so time na pod ipa-repair ni nato ato ang coral dere kay currently nagbahirig na gid in town expire ang ato ang kawayan, no. Kawayan to is 4 years so karon nagbangag na gani sila dere nagbangag na sila para ana nila ilubong ang haligi, no. Nakapalit na pug ko ganina sa mga materials
Ay, nako dre ga vlog. Oh, kadit sa ador dito. Sugod na mi kay mag-beam vaccine mugod meron. So ingon ani ang ako ang plano sundon mao ni among gi una testingan lang nako. Ana ba? Naka PVC siya nya buhusan mas barato nya. Akong gipalit nga PVC katong baratohon lang yun, ordinary nga tag 100 kapin ra ni 3 inches ang iyang diameter. Basta 3 ang iyang sukod. Yun nanay kabilya. Kunan ligon kay guys kani oh. Ligon niya ilar na hiktan diha no. Ana lang maintenance pa dire sa ato ang backyard no. Kay 4 years na ni sila. No, naningil na pod in town siya. So magkuan po taron atong buhaton nanawag na sa ador kay mag-start nami o kuan kay magkuan meron hatag mi og clone sa ato ang batch number 5 dry itong makuan nako yung mga laki dire ako po nang ibili ng uban no oh murag Rhode Island white sa na murag Rhode Island white oh hybrid na sila guys sa D102. So pagkaan sa ta mag ready ta kay magtira ta og kuan. CH120 first dose sa ato ang batch number 5. Atong batch 1 atong tagaan sila og clone CH120. Asa man to? Imahal rong vaccine guys. Tag 500 copy naman. Shout out Pacifica Dumanhog. Dito na ako gipalit. So, iyang batch number akong picturean mao man eh. Ano siya batch number guys ng ana no. Picturean lang nako para sa record. Na ana ang iyang serial di og details no. Kaning duha. Liliwin pod. Ako gini i-record sila. Yung ana ko mag-documents no. Then mix na dayon ta paano nato. Edit so na ninyo sa tubig nga naay chlorine. Make sure di mo magtagak-tagak kaysa kanipod. So naani siya kani nga vaccine, inaa siya ay kani ingon ani. Pakapin magdepende na sa inyong manufacturing. Tanawa ninyo, no? Tanawa gyud ninyo guys. So na siya ingon ani, ana ra na. Ana din ibali-bali dayon. Tod mahilis ang iyang kuan. Naiuban ani nga wala siya ingon ani ka mag-mix mo makuan. Ikuan ran figure 8. Ana ba? Figure 8 para di malipong ang kuan. Ta, hinaya ra ninyo. Tanaw ninyo nga wala na diliyuwen. Wala na iyang vaccine na hilis na. So okay na ni siya. Mao ni ang crate atong gigamit, gamit kay tanan, no? Mao ni invest gid ko ani kay daghan kayo kanang 100 go na sila ka buok. Nga sodra. Healthy kay atong kuan nga atong gigamit nga feeds is katong sa Pilmade ko nga Startix ba to? Kana. Mao na sila ha. Week 1 pa ni sila. Week 1 karon nagkuan kay kuan magunin nako nakuan weekdays nakuha. Si usa-usa. Hindi ka tumuhuman na usa. Guys, sugo na ta. Sa baba lang tatira. Diana. Guys, anaon ra ni nako. Na bumbanganga man na. Silita ang kilid, praktisi lang. Mas madali siya. One drop. Dali kaysa. Nya, nagipainom ni namo sila. Ana, Multilight Premium ganinang buntag. Tolo-tolo, kung naay kauban mas dali. Di, kung di masud, kuan ra. Tara. Iwason sa ni namo tanan guys, kita ta maghuman. Lah, nisaka ang buang. Aman. Nisaka. One. Dire guys. Wala na nimo? Nigawa sa narito. Master na kay tani guys, kay kapila nako. Ikalima na ni nga ako batch nako nga nag-ingon anim eh. Ako kuha.
Ah, kaka na ka. So mao ning last na upat, upat, Lima. 5 ka buok. Iuwan pag diri guys. Butang Okay. sila ko na. Tara. Oh. Okay. Yung kaning tulo, last. Kuha na diri 150 ni kabuok ang among gibaksinan ron. Nya kani po magbaksin mo guys, ma-check po ninyo physical ang mga lawas sa inyong mga piso, no? Tanawan ninyo ang lobot, wala bay hugaw, riha ani oh. Limpyo kay lobot guys oh. Ang tiil lang niya hugaw. Kani kay makuha na itigod sila. Pwede na hinguk ani. Ito yung mga tubig ba? Dito na sa pikas o diri ni? Unsa man? Ito mga tubig. Dire na. Oh. Dire kay ara tang pangtaod balik lang tubigan. Diha ba. Ito ko sa bakatong kuwa. Dire na speakers at bang. Tubig ra clean water atong gihatag ron. Yay. May kabati ani kay ni tiil. Ana ha. Then tara din ko. Lagi. Tuyo ka. Ang babaw nite. Na tuyo ka. Ikon sa bangag. Alam. Tara pala ko adto butang dito lab ka. Manami guys, nya ka nang bakuna, proper disposal lang ninyo ha. So mana sila guys, tara na nangaon na po sila balik. Gay 300 watts ang gihapon ni nako sila guys, kay bugnaw kay sa bukid good. 300 watts ni siya. Nya ang katong usa is 100 watts tong infrared akong gigamit diri sa kaning batch no. So humana sila clone si H120. Una nila nya bustiran pag ni, no. 7 days nako sa ako nagtira nila sa kuan si H120. Napo ko'y programa ni naa sa ako ang Google Sheet, no. Kung ganahan mo mga sa ako ang vaccine program nga pang backyard lang, pwede na to i-share, no. May message lang ko ninyo. So dire nga sa nindot sa guys kay hingit-ngit ba. Ganahan matog ang kuan, nya dili kay siya init diari dapita. Ito init kaayo. Kaya namo koy kanang pusil-pusil nga surface temperature wala na ko na da. Na mga on yung mga piso dire. Na si butang ni sayag na po siya i-lead gamay. Tapos makakita ang mga piso diha, no? Ano sila guys nangatog ipangkapoy in town, no? Ana lang na sila diha, no? To plain water lang. Atong ihatag na to nila, no? Happy farming tanan.